morning, Siargao. Maayong buntag kaninyong tanan. Maayong buntag mga ka-Siargao. Ilabi na sa mga sakop sa atong isla sa Siargao, ang munisipalidad sa Dapa, sa San Isidro del Carmen, San Benito Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna, o sa Socorro. Maayong buntag kaninyong tanan. Magandang umaga po. Magandang umaga sab. Maayong buntag sa mga kalungsuran o probinsya nga silingan nato mga ka-Siargao, ang Agusan del Norte, Agusan del Sur, Surigao del Sur, o sa Dinagat Islands. Good morning kaninyong tanan. Maayong buntag usab sa atong mga frontliners din ha. Maayong buntag kaninyong tanan. Ilabi na sa paghatag kaninyo og serbisyo, paghatag sa inyong effort para na ang katawhang Pilipino makaamgo og convenience sa paglakaw na dinha na sa nagkadaiyang munisipalidad nato. Good morning sa atong mga viewers. Good morning kaninyong tanan. Happy viewing. Good morning usab kan Chenny Mendez Branalola. Magandang umaga po. Good morning. Happy viewing. Happy viewing usab sa atong mga nag-birthday karon. Ilabi na sa karong adlaw, July 9, 2020 mga ka-Siargao. Happy viewing kaninyong tanan. Good morning ug happy birthday sa tanang nag-birthday karong adlaw. Good morning kaninyong tanan. Ani na sabta sa atong laing edisyon sa atong programa para na maghatag kaninyo sa mga latest information, mga balita nga nakalap nato sulod sa 24 oras. Ang atong programa matag alas 6, Lunes hangtod na sa Sabado mga ka-Siargao. Extended kita hangtod na sa Sabado para na makaserbisyo kaninyo sa paghatag ng mga latest information. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning po. Karon ang mga headlines sa atong mga balita. LGU Dapa, padayon ang pagpanghatag sa ayuda. Samtang 24 anyos nga lalaki sikop sa kapulisan tungod na sa hiniusang bypass operation. Samtang mga ka-Siargao, provincial government may pagawas og latest update sa COVID-19 monitoring report. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, orientation alang na sa alternative learning, alang na sa mga estudyante pagahimuon sa DepEd. Samtang bagong municipal Care and Containment Center sa San Jose Municipal Gymnasium sa Barangay Don Ruben giablihan na Dinagat Islands adto mga ka-Siargao. Samtang orientation alang na sa alternative learning, alang na sa mga estudyante pagahimuon sa DepEd. Samtang Pangulong Rodrigo Duterte adunay pasidaan sa full opening sa atong ekonomiya. Samtang Pangulong Duterte masaligon nga adunay mogawas nga bakuna batok na sa COVID-19. Samtang COVID-19 case sa atong nasod miabot na sa 50,359. Samtang total enrollees sa pampubliko nga tulungaan sa atong nasod miabot na sa 18.8 million alang na sa school year 2020-2021. Mao kana ang mga headlines nato karong buntaga mga ka-Siargao. Atong pagatukion kana karong taud-taud mga ka-Siargao. Apan
Karon, dili lang kita maglangan atong pagasayron ang kahimtang sa atong panahon. Ang atong kahimtang sa panahon mga kasyargaw nga ang tibuok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-om ngadto na sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat o pagpanalugdog ilabi na sa hapon o gabi. Tungod kini sa easterlies o localized thunderstorms. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa silangan ngadto na sa habagatang silangang direksyon ug hapsay ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa atong mga kadagatan mga kasyargaw. Nisubag ang haring adlaw mga kasyargaw ganinang alas 5:29 sa buntag samtang mosalop kini unyang gabi alas 6:05 na mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates nato sa kahimtang sa panahon. Ilabi na din sa isla sa Mindanao, rehiyon sa Caraga, probinsya Surigao del Norte o isla sa Siargao. Mao kana ang latest updates nato mga kasyargaw. Good morning, happy viewing sa tanang viewers nato. Happy viewing kaninyong tanan. Good morning po. Samtang sa pinakaunang bahin sa atong mga balita. LGU Dapa, padayon ang pagpanghatag sa ayuda. Padayon ang pagpangapod-apod sa lokal nga panggamhanan sa Dapa sa mga relief packs alang nasa katawhang dapanon. Nasayran nga ang gihatagan sa mga relief packs kagahapong adlaw mao ang Barangay Bagakay. Kini nga lakang usa sa mga padayon nga kausa sa panggamhanan sa Dapa sa pagpangulo sa mayora niini nga si Mayor Abet Matugas. Karon, padayon gihapon ang maong pagpangapod-apod sa relief packs sa katawhang dapanon. Atong nakita sa atong screen mga kasyargaw ang mismong pagpanghatag sa maong mga relief packs alang na sa katawhang dapanon. Mao kana ang latest updates mga kasyargaw dito na sa Dapa. Gahapong adlaw mga kasyargaw, alas 4:45 kini mga kasyargaw. Nakuha usab sa maong suspetsado ang usa ka 500 peso bill nga mark money samtang 200 pesos sa
cash money nga daladala niini og usa ka Blue Oppo cellular phone. Samtang gipahibalo ang maong suspetsyado sa iyang tawhanong katungod ilalom sa Miranda Doctrine ug Anti-Torture Act mga kasyarga og kini nagatubang sa kasong pagsupak sa Republic Act 9165 o ang Dangerous Drug Act of 2002. Mao kana mga kasyargaw ang latest updates dito na sa Surigao City. Ilabi na sa bypass operation nga gipahigayon sa maong istasyon sa kapulisan. Good morning sa atong mga viewers. Happy viewing kaninyong tanan. Good morning po. Magandang umaga. Good morning kang Neil Adrian Galak, kang Joan Cabiles Basas, o kang Chenny Brananola. Good morning po, happy viewing. Magandang umaga, shout out kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Provincial government may pagawas og latest update sa COVID-19 monitoring report. As of July 7, 2020, mga kasyargaw, mihatag og COVID-19 monitoring report ang panggamhanan sa probinsya Surigao del Norte. Sumala pa sa maong report, 19 ang suspected case, 0 ang probable case, 1,268 ang persons under monitoring, samtang miabot na sa 7,466 ang nakahuman o nakagraduate na sa pag-quarantine. Nasa iran usab nga 108 ang positibo sa rapid antibody test kon RAT o 58 sa RT-PCR confirmed positive sa atong probinsya. O ang nakarecover mga kasyargaw, miabot na sa 15 kabuo. Mao kana mga kasyargaw ang latest update sa atong probinsya ilabi na sa COVID-19 monitoring mga kasyargaw. Samtang adunay latest information nga atong nadawat mga kasyargaw nga ang City Health Office sa Surigao mga kasyargaw mihatag og libreng nga bakuna. Nang hatag og libre nga bakuna o anti-flu vaccination ang City Health Office sa Surigao alang na sa katawhan nga sakop niini. Sumala pa ni Evangeline Serio, ang nurse 2 sa City Health Office, nga gawas sa 20 anyos paubos, bisan kinsa ang pwede moduol sa magpabakuna apan nagpahibalo kini nga limitado lamang ang supply sa maong vaccine, maong first come first serve ang pamaagi sa pagpangtupok sa nasangpit nga bakuna mga kasyargaw. Gipanawagan usab ni Nurse Serio nga ihatag unta ang oportunidad sa mga senior citizen nga maoy mas dali nga matapnan o may mga immunocompromised nga sakit. Nawagan usab kini nga moduol ang mga senior citizen sa City Health Office para na sa pagtupok kanila sa mga anti-flu vaccination kay limited lamang ang supply og mintras naapay supply sa maong bakuna sa Surigao City Health Office. Mao kanang latest information nga atong nadawat gikan na didto sa City Health Office. Sa mga magpabakuna din pagpabakuna kamo, priority usab sa maong opisina, ilabi na din na sa Surigao City, priority ang mga senior citizen. Kay sila man ang dali nga matapnan sa mga nagkadaiyang sakit mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, bag-ong Municipal Care Containment Center sa San Jose Municipal Gymnasium sa Barangay Don Ruben, giablihan na didto na sa Dinagat Islands. Sumala pa mga kasyargaw sa maong probinsya nga aduna na ilang giablihan nga 14-day quarantine period nga mga containment center o municipal care and containment center mga kasyargaw ang bugtong nga pamaagi aron ma-detect
og ma-isolate ang COVID-19 infection tungod kay wala pay mass testing sa RT-PCR sa maong probinsya. Limitado rang ang kaya nga matest pinaagi na sa RT-PCR tungod kay walay duol nga laboratorio nga mamahimong magproseso nga resulta sa tibuok Caraga Region sa pagkakaron. Sumala pa nga ang mga test ipadala pa sa specimen sa SPMC dito na sa Davao. Sumala pa nga mahinungdanon ang 14-day quarantine alang na sa kaluwasan sa taong maong mitukod ang maong munisipalidad, ang maong probinsya sa ilang mga containment center o municipal care and containment center mga kasyargaw para na sa pagpangandam ilabi na sa mga PUM na mga personahe mga kasyargaw. Mao nga mga mahinungdanon nga pagtinabangay ang nakita nilang nga solusyon maong nimugna ang maong probinsya sa maong containment center dito na sa Dinagat Islands. Mao na ang latest updates dito na sa Dinagat Islands mga kasyargaw. Nangandam gayud sila ilabi na sa mga PUM, ilabi na sa pag-quarantine sulod sa 14 dias mga kasyargaw. Good morning sa atong mga viewers din ha. Happy viewing po. Daghang salamat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Samtang sa padayon nato mga kasyargaw nga paghanyag kaninyo sa mga kausa sa Department of Health, atong ipakita kaninyo mga kasyargaw ang mga pahinumdom sa Department of Health ilabi na sa pakigbatok sa COVID-19. Atong ipakita kaninyo mga kasyargaw. Sa pagpakigbatok sa COVID-19 sa atong nasod, importante ang kooperasyon sa matag usa. Ang pagpuyo sulod sa atong balay maoy usa sa pinakasimple apan pinakaepektibong pamaagi aron dili makakalat ang virus. Pananglit, ikaw kining tuldok, himsog og baskog. Nigawas sa balay, ang wala nimo mahibaw-i, may nakahimamat kag tawo nga naay COVID-19. Timani, lisod mailhan kung kinsa ang dunay virus. Apan dali kaayo kining mapasa sa uban. Mahimong napasa na di ay niya ang virus nganha nimo. Sa dihang miubos siya o mihatsing o posibleng natakdan na kay nakagunit sa parehong mga butang nga kontaminado. Karon, aduna kanay COVID-19. Giisip ka na nga carrier nga makapanakod sa uban kay basin mulutaw paglabay pa sa pipila ka adlaw ang sintomas sama sa ubo, sipon, paglisod o ginhawa ug hilanan. Mahimo pud nga wala kay gibating sintomas. Apan makapanakod gihapon ka pag uli nimo sa balay, mahimong makapanakod ka sa imong pamilya. Apil na ang imong lolo ug lola o mga ginikanan nimo nga may edad na. Sila ang adunay pinakahinay nga depensa batok sa virus. Ang adunay sakit sa kasing-kasing, diabetes, high blood ug uban pang pre-existing conditions ug ang mga mabdos. Hinay ug ang pagbatok sa COVID-19. Kung naakdan ang tawo nga hinay og immune system, mahimong makaangkon siya og seryoso nga sakit ug kinahanglan nga dad-on sa ospital. Sa padayong pagawas sa panimalay ug sa pag-adto sa mga pampublikong lugar, mahimo kang makatakod og tulo pa ka tawo. Ug sila makapanakod ug mas daghan pa. 20% sa natakdan mahimong maospital, managhan ug managhan kini samtang mikatag pa ang virus. Sa nakadaghang pasyente sa COVID-19, may daghan pang dunay sakit nga anaa sa mga tambalanan. Ang mga pasyente nga naglisod ang kahimtang, dili na maatiman. Wala nay lugar alang sa mga pasyenteng adunay laing gihambing balatian. Kaya natong likayan ang padayong pagkuyanap sa COVID-19. Kung naghuna-huna kita sa kaayuhan sa uban, kinahanglan natong maghuna-huna og muaksyon nga murag bitbit na nato ang virus aron dili na kini mokalat pa sa uban. Sunda ang social distancing ug kung mahimo magpuyo kita sulod sa atong balay.
Kung kinahanglan gyud nga mugawas, pirmeha ang usa ka metro nga gilayon sa ubang tawo. Kinahanglang limpyo ang atong lawas ug ang palibot. Pirming manghugas sa kamot gamit ang sabon ug tubig. Ug i-disinfect ang mga butang nga pirming gigunitan. Ang importante, atong mapahinayan ang pagkuyanap sa COVID-19 aron mo gamay ang kinahanglang magpa-ospital ug makuhaan ang mga Pilipinong nagkasakit. Mahimong epektibo lamang kini kung magpermanente kita sa atong balay. Sundon ang social distancing. Usa ka gamay sakripisyo alang sa kinabuhi sa sama natong mga Pilipino. Magtinabangay kita. Atong sugpuon ang COVID-19. Mao ka na mga kasyargaw ang kausa, ang kampanya sa Department of Health mahitungod na sa pakigbatok sa COVID-19 ug angay mga buhaton mga kasyargaw. Good morning kang Arnold Inclino. Good morning Siargao. Good morning kanimo. Maayong buntag. Good morning po. Good morning usab kang Nalin Bilad. Maayong buntag Sir G. Maayong buntag Union. Maayong buntag Dapanon. Maayong buntag mga taga-Union. Maayong buntag nga sakop sa tanang munisipalidad sa isla sa Siargao. Maayong buntag, magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning. Ilabi na sa atong mga viewers. Happy viewing kaninyong tanan. Ilabi na kan Diyos kay Quijano. Good morning. Kang Mayshel Operiano. Good morning. Happy viewing kaninyong tanan. Salamat po. Good morning. Samtang sa laibahin sa atong mga balita. Orientation alang na sa alternative learning, alang na sa mga estudyante, pagahimuon sa DepEd. Nasayran nato mga kasyargaw nga ang enrollment period karon sa DepEd kung Department of Education ana sa June 1 hangtod na sa July 15 mga kasyargaw. Gikabutyag karon sa DepEd nga ang nagpabilin nga mga adlaw adiser ang pag-abli sa klase karong Agosto 24 pagagamiton ingon nga alang na sa orientation para na sa mga estudyante mahitungod na sa mga paggamit sa mga alternative learning delivery modality og hangtod na o maghatod usab og mga materyales, mental health o psychosocial support activities. Kinahanglan usab nga sa mao nga panahon kumpirmahon na ang mga nakapa-enroll nga mga estudyante aron makaplano ug makaandam ang mga magtutudlo. Dugang pa usab nga ang tanang mga magtutudlo mobalik na sa serbisyo apan work from home asa ang setup gawas kung gitugutan sa regional director nga mag-report sa tulunghaan. Gitugutan usab ni Secretary Leonor Briones nga magpahigayon o ang pagpahigayon o distance learning activities matag Sabado samtang sumala pa nga 203 class days lang ang school year karon nga mahuman April 30, 2021. Wala na yung mga curricular o co-curricular activities nga pagatugutan mga kasyargaw. O kanang latest update usab sa Department of Education ilabi na sa calendar years sa mga pagahimuon mga lakang niini sa mga sunod na mga adlaw kay ang nasayra nato nga ang enrollment mga kasyargaw sa Department of Education extended hangtod na sa July 15. Human sa July 15 sumala pa nga ang tutukan na nila ang mga orientation alang na sa mga estudyante o ang pagpangandam nila alang na sa pag-abli sa klase karong umaabot Agosto 24. O kanang latest updates mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw sa atong horoscope karong buntaga. Adisar ang horoscope, good morning sa tanang taga San Benito. Stay safe everyone. Gikan na kan Sweetie Jason. Good morning, sweet
City, Jason. Good morning, good morning. Sa atong horoscope karong buntaga, sa Aris, mga kasyargaw, sa Aris, mga hambog ang mga tao kadil nimo karon. Ayaw lang kalagot. Mamatila sa ilang panghambog. Maglikay sa lalis karong adlaw. Lucky number 45, 33, 40 o 16. Lucky color jade green. Samtang mga kasyargaw sa Taurus, nalipay ka sa imong good times. Mas daghang kalipay ang romance o mga activities kauban ang imong mga bata. Lucky number 46, 54, 12, 22. Lucky color hot pink. Sa Gemini, dunay progress ang imong project. Ayaw lang pagpasobra sa stress. Mag-practice sa orasyon, meditasyon para sa imong stress management. Lucky number 34, 20, 27, 52. Lucky color April violet. Samtang sa Cancer, kinahanglan do na kay regular physical fitness program. Mag-practice og orasyon, meditasyon, yoga, exercises ug tai chi. Lucky number 28, 36, 55, 59. Lucky color tangerine. Sa Leo, mas mudaghan ang imong bahandi sa imong pagka-helpful person. Ang happiness muhatag nimo sa mga kauban. Mag-increase og multiply sa imong wealth. Lucky number 58, 22, 44, 52. Lucky color cobalt blue. Samtang sa Virgo, ang serious talk ang maghatag sa imo og self-confidence. Feel mo karon ang imong good news sa imong personality. Lucky number 40, 45, 29, 18. Lucky color lilac violet. Samtang sa Libra, ang surprise event karon ang muhatag og kalipay sa imo. Makadawat ka og surprise more. Ang imong handurawan experience mo karon mga kasyargaw. Lucky number 58, 34, 22, 18 ug lucky color crimson red. Sa Scorpio, nadawat nimo ang benefit gikan sa old friend. Wala kayo kay trust sa imong bag-ong mga nakaila karon. Daghang bahandi nga resulta sa business connection nimo. Lucky number 26, 52, 38, 43. Lucky color royal blue. Sa Sagittarius, ang imong self-doubt ang mag-delay sa imong accomplishment, sa imong pagsugod sa project. Dali ra nimo mahuman ang project mga kasyargaw. Lucky number 50, 32, 13, 20. Lucky color cyan blue. Samtang sa Capricorn, malipay ka sa imong social success karon. Delighted ka sa social invitation. Magpasensya ka sa imong difficult friend. Lucky number 57, 25, 33, 42. Lucky color green. Sa Aquarius, kinahanglan og time para sa orasyon, meditasyon. Aron ma-energized ang imong spirit, mga kasyargaw. Assured ka og ready ka sa bagong project. Lucky number 49, 32, 54, 17. Lucky color mustard yellow. Samtang sa Pisces, power play ang activities sa business. Dili favorable ang combination sa friendship ug money. Lucky number 24, 38, 58, 46. Lucky color vermilion red. Mao kana mga kasyargaw ang latest nato nga horoscope
karong buntaga. Kinigiya lamang alang na kanato para na sa pagkabot sa success. Ag sa mala pa nga kita mismo, ang atong kaugalingan mismo mga kasyargaw, ang maghatod kanato sa gitawag nga success ang atong effort sa matag adlaw, ang effort nato dinha na sa atong mga trabaho, effort nato sa atong mga pamilya. Good morning, good morning, good morning sa tanang viewers nato. Happy viewing kaninyong tanan. Salamat. Good morning, Roel Danyas. Good morning, happy viewing kanimo din ha. Good morning, happy viewing. Good morning sab sa tanang taga Luzon, taga Visayas, taga Mindanao. Magandang umaga po. Good morning. Kaya nga atong live stream abot man Luzon, Visayas, Mindanao. Samtang sa laibahin sa atong mga balita. Pangulong Rodrigo Duterte adunay pasidaan sa full opening sa atong ekonomiya. Nagpasidaan si Pangulong Rodrigo Duterte batok sa pag-abli o full reopening sa ekonomiya sa atong nasod. Sumala kang Pangulong Rodrigo Duterte nga dili pwede nga musugal ang Pilipinas sa full opening sa atong ekonomiya tungod kay wala pa nawala ang hulga sa COVID-19. Giingon sa Pangulo nga dili niya pwedeng sundon ang ubang nasod nga nag-abli na sa ilang ekonomiya tungod kay pobre lang kita mga kasyargaw o pobre lang ang atong nasod o dili kaya pakini sa Pilipinas. Giingon sa Pangulo nga developing country lamang kita. Dugang pa sa Pangulo nga kinahanglan lang nga hinay-hinayan ang pag-abli sa ekonomiya aron dili mawad-an o panginabuhian ang mga Pilipino. Mao kana ang latest updates gikan na didto sa Malacañang mga kasyargaw. O naibalo kita mga kasyargaw nga kagahapon adlaw adunay gipahigayon nga 2020 pre-State of the Nation address mga kasyargaw. Ay labi na sa infrastruktura o sa ekonomiya sa atong nasod Pilipinas. Next week na anasay laing preso na mga kasyargaw. Health development na sa adto, social and health development. Samtang mga kasyargaw sa padayon nga to na kausa dinhi na sa Siargao TV atong ipakita kaninyo ang kausa kampanya usab sa Department of Health, USAID o UNICEF may tungod na sa pakigbatok sa fake news. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag ka agad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Mao kana mga kasyargaw, ang kampanya sa Department of Health, sa UNICEF o sa USAID may tungod na sa pakigbatok sa COVID-19 labi na sa fake news mga kasyargaw nga nanggawas sa mga social media platform. Atong pag-asusihon ang lihitimo lamang na mga impormasyon mga kasyargaw. Good morning kang Yuel Nogaliza, kang Joske Quijano, kang Chenny Minda Brananola, kang Michelle Operiano, kang Neil Adrian Galak, o sa uban pang nag-react. O happy viewing. Good morning, Yuel Nogaliza. Tuod, kung makalabay ka mo sa dalan dito na sa Burgos, gikan ka mo sa Pilar, paingon ka mo sa San Benito o sa Santa Monica mga kasyargaw, adunay restaurant nga inyong maagihan daplin sa dalan. Gitawag kina Seaside Restaurant nga anaa sa dalan dito na sa Burgos. Adeser mo abot sa municipal proper sa Burgos mga kasyargaw. Lami ang
ilang pagkaon dito og atbang mismo sa maanyag og magana nga view sa kadagatan mga kasyargaw. Ang Seaside Restaurant. Good morning. Kung makalabay ka mo, pwede mo bisita dito, pwede mo standby dito. Good morning, good morning. Ilabi na sa mga taga Siargao. Pwede ka mo bisita dito, lamian ang ilang pagkaon. Good morning sa tanang viewers nato. Good morning kanin tanan. Happy viewing. Magandang umaga po. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita mga kasyargaw. Pangulong Rodrigo Duterte masaligon nga adunay magawas nga bakuna batok na sa COVID-19. Nagtuo si Pangulong Rodrigo Duterte nga adunay magawas na nga bakuna o tambal batok sa COVID-19 karong umaabot Disyembre. Sumala kang Pangulong Duterte, kung wala man galing bakuna batok niini, posible nga adunay tambal alang na niini adiser mahuman ang tuig. Gingon sa Pangulo nga mas gusto niya nga makakuha asa og tambal para mawagtang ang virus adiser kini mokuha og bakuna. Mao ka na ang latest updates mga kasyargaw sa government o national government nato dito. Ilabi na sa mga pamahayag sa atong Pangulo sa Republika ng Pilipinas, Pangulong Rodrigo Duterte. Samtang sa atong gamay na history og trivia alang na kaninyo mga kasyargaw, hibalo ba mo mga kasyargaw nga ni adtong July 9, 1985 mga kasyargaw, ang Pilipino nga si Arturo Pineda Alcaraz nakadawat og pag-ila mga kasyargaw, ingon nga father of geothermal energy og nakadaog kini mga kasyargaw sa IBM Science and Technology Award mga kasyargaw niadtong July 9, 1985 tungod mga kasyargaw nga siya ang nakadiskubre sa electricity nga mahimo sa geothermal steam mga kasyargaw, ilabi na sa mga bulkan mga kasyargaw. Ang geothermal mga kasyargaw kanang kapaso gikan sa yuta, gikan sa bisan unsa nga butang mga kasyargaw, then ang heat i-transfer niya mamahimong electricity o mamahimong kuryente. So, nakadaog si Arturo Pineda Alcaraz mga kasyargaw na itong July 9, 1985. Ingon nga pioneering sa pagmugna o sa pag-generate sa electricity. O gitawag siya mga kasyargaw nga father of geothermal energy. Samtang niadtong July 9 gihapon mga kasyargaw 2017, ang CEO nga si Elon Musk mga kasyargaw ang pinakaunang tag-iya sa Tesla nga mi-produce og electric car mga kasyargaw, ang the Model 3. Pero naman kita nga ang Tesla Motors mga kasyargaw ang isa sa mga nag-produce og mga electric cars sa tibuok kalibutan mga kasyargaw. Multi-billionaire na CEO nga si Elon Musk. Samtang mga kasyargaw, July 9 gihapon mga kasyargaw, gilusad ang Voyager 2 spacecraft ngadto na paingon sa Jupiter mga kasyargaw. O sumala pa sa maong expedition sa Voyager 2 nasayran nato na adunay mga nagkadaiyang moon, nagkadaiyang bulan o nagkadaiyang buwan, moon mga kasyargaw, mga moons na lang. Naay mga moons o mga adunay mga storms ang Jupiter mga kasyargaw. Aduna tay mga nasaksihan dito, adunay mga nasaksihan ang NASA mga kasyargaw sa mga dugang impormasyon mahitungod na sa Jupiter, sa kahimtang sa Jupiter o sa mismong sulod
sa Jupiter mga kasyargaw. O kana ang atong history o trivia mga kasyargaw nga gihatag kaninyo para na makasayod kita sa mga panghitabo sa mga milabay na mga katuigan mga kasyargaw. Good morning sa atong mga viewers. Happy viewing kaninyong tanan. Good morning po. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita sa pinakaulahing bahin mga kasyargaw. Sa atong balita, total enrollees sa pampubliko nga tulungaan sa atong nasod miabot na sa 18.8 million alang na sa school year 2020-2021. Miabot na sa 18,871,245 ang kinatibuk-ang nakapa-enroll na sa pampubliko ug pribado nga tulunghaan sa atong nasod alang na sa school year 2020-2021. Base na sa Department of Education kung DepEd kagahapong adlaw. Sumala pa sa data nga nakuha sa DepEd nga 17,957,202 ka mga estudyante ang nagpa-enroll sa public schools og 894,161 ang sa pribadong tulunghaan. Dugang pa ni DepEd Undersecretary Jesus Mateo nga ang DepEd nagpahigayon og offline balik eskwela nga nagsunog o nagsugod niadtong June 1 hangtod na sa karong umaabot August 29 aron masiguro nga ang tanang estudyante saktong nga makapa-enroll ilalom sa new normal o nagtumong usab nga matubag ang mga problema pangutana o guban pang concerns ilabi na sa pag-abli sa klase. Mao kanang latest updates mga kasyargaw sa Department of Education ilabi na sa mga gihimo niini nga lakang karon. Congratulations sa DepEd, adunay 18.8 million nga mga estudyante ang nagpa-enroll pampubliko o pribado nga tulunghaan base na sa ilang datos nga nakalap. Samtang mga kasyargaw ang updates nato sa COVID-19. Ang updates nato karon mga kasyargaw sa COVID-19 ang atong COVID update karon mga kasyargaw. Ang total confirmed case nato mga kasyargaw ana sa 50,359 mga kasyargaw total number of cases. Sumala pa nga ang fresh cases nato mga kasyargaw sulod lamang sa usa ka adlaw miabot sa 1,922 mga kasyargaw o sumala pa ang late cases usab miabot sa 617 kabuok nga ang total confirmed case sulod lamang sa usa ka adlaw as of July 8, 2020 mga kasyargaw nakita nato nga adunay 2,539 mga kasyargaw. Sumala pa nga 883 sa fresh cases gikan sa NCR, gikan sa Region 7 369 og sa nagalain-laing bahin sa atong nasod 670 fresh cases kini mga kasyargaw bag-ong nadugang. Samtang sa late cases bag-ong nadugang sa NCR 183, Region 7 74 og sa nagalain-laing bahin sa atong nasod 360 ang nadugang mga kasyargaw. Adunay kinatibuk ang 2,539 mga kasyargaw ang bag-ong nadugang
sa mga COVID-19 positive case. Samtang 12,588 na ang nakarecover mga kasyargaw. 202 niini ang bagong nakarecover. Samtang ang nangamatay mga kasyargaw miabot na sa 1,314. 5 kabuok ang nadugang mga kasyargaw. Samtang ang total number of active cases nato sa atong nasod mga kasyargaw miabot na sa 36,457. Mao kana ang latest updates sa kahimtang sa COVID-19 mga kasyargaw sa atong nasod, Pilipinas. Nagkasaka mga kasyargaw ang atong COVID-19 case. Atong seryosohon gayod mga kasyargaw ang COVID-19 kay dili lalim, ilabi na kung matakdan kita mga kasyargaw. Sabtang mga kasyargaw sa atong segment nga trending karon. Trending karon mga kasyargaw ang mga video editors o video editor nga mga application. Ilabi na din na sa inyong nagkadaiyang cellphone. Atong i-feature karon mga kasyargaw ang Viva Video Maker mga kasyargaw. Usa ka aplikasyon o Android application, iOS application o uban pa mga kasyargaw, APK kini nga sumala pa nga pro video editor o free video maker application kini mga kasyargaw. Alang na sa mga gustong mag-edit og video, mag-trim ng video, mag-craft ng video, mag-merge sa video o mag-edit video nga adunay music o video o edit ng video alang na sa YouTube, alang na sa Facebook, alang na sa Instagram mga kasyargaw. Kini ang latest na trending karon mga kasyargaw, ang mga video maker, ang mga video editors application mga kasyargaw. Isa sa mga napilian nato nga ipagawas dinhi ang Viva Video application. Sa mga aspiring vloggers din na, aspiring na mga mohimo o mga video creators, pwede gamiton ninyo ang Viva Video. Ilabi na kung everyday ka mo nagpagawas o mga vlogs, mga videos din na sa inyo, opinion ninyo o sa inyong kaugalingon, nindot kini ipagawas din na sa mga social media platforms mga kasyargaw. Mao na ang atong trending karon mga kasyargaw. Morning sir, taga-asa man ang nadugang. Ang nadugang mga kasyargaw, national adto mga kasyargaw. Sumala pa nga gikan mismo na sa Department of Health mga kasyargaw. Wala ta nahibalo sa mga nadugang ana kay national data na mga kasyargaw. Sumala pa nga miabot na sa 2,500 mga kasyargaw. Atong ipagawas dinay na sa atong screen mga kasyargaw kana. Gikan mismo na mga kasyargaw sa Department of Health COVID-19 Monitoring Bulletin number 118. Wala ta nasayod kung asan gikan ang mga nadugang nga confirmed case sulod lamang sa usa ka adlaw as of 9 PM July 8, 2020. Wala tay control ana, dili ta masayod ana mga kasyargaw kay ang Department of Health National man ang mipagawa sa maong information mga kasyargaw. Atang-atang lamang kita mga kasyargaw sa mga latest updates sa Department of Health para na masayod kita mga kasyargaw sa mga latest information. Good morning sa atong mga viewers din na. Happy viewing kaninyong tanan mga kasyargaw. Ang atong programa matag alas 6 Lunes hangtod na sa Sabado mga kasyargaw. Ang programa nga Siargao TV News. Magandang salamat sa inyong suporta mga kasyargaw. Thank you sa inyong support. Dinhi na lamang kukutob mga kasyargaw hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dinhi na sa atong programa nga Siargao TV News. Kita naghatag kaninyo ng mga latest information sa milabay na mga 24 oras, milabay na mga adlaw
o aron masayod kamo mga kasyargaw sa mga information ilabi na kung kamo wala nakakita sa mga latest na mga balita atong ihanyag kaninyo na mga kasyargaw. Hangtod diri na lamang ko mga kasyargaw, kini ang inyong nag-alagad sa live stream karong buntaga. Kuya G, moingon kaninyong tanan mga kasyargaw, pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Good morning, ingat, Pilipinas!